So, okay, kiksunan may ngadlaw kanyang tanong. Once again, nihagya po rin yung alagad sa kanyang telephone pa, Beryl Morales, and then my partner kapong dari, si Randy Tayad. Huwag doon na pag-gimi kauban rin anak ni Alex Lara. Oo, itong first consular des Naga City, si Jan. Okay, di adre. Jan Lara. Ubay-ubay na sa tao, inong tampong chicks po siyang kinabuhi. Si Jan pa na iparay sa una. Bueno, happy advance of fiesta din na bitas dumandog na, no? Karong October 3 and 4. Okay, St. Francis de Assisi na diha. Okay. May pagpamista po October 4 and 3 and 4. Bueno, kay sunan, ang suwatan po karatagtagan o pagdagan, no? Pinada kinis usa ka asawa nga magtago lang sa nga training. Asawa gani ang magpada, naagid sa bana ang problema. Mausap ang bana, asawa sad ang problema. Nga ko'y bana nga pagka mabaw gig samput, mabaw sa kag tingkoy, murag kipi-kipi, nga dali kay mukius. Hulga-hulgaon na badayon ko. Misabot na lang sa kuning bana nako kay driver man sa gutaw ni tricycad, init ug uwan giantos sa kong bana para makapalit lang mi og bugas. Mo ni akong bana nga si Silion, samtang mag-drive sa iyang tricycad. Tricycad ang hanap buhay. Mo uwan, mo init pagkalaay. Mo wadwad sa buntag ug sa gabi. Kay kabus, kay pobre, way swerte. Sakay na mo! Sakay na mo kung sikad, sakay na mo! Basta siksi, dobleng plite. Og pangit, libre. Sakay na mo! Oh. Sikad, para! Coming! Sakay ka, sir? Para kagug di kumsakay? Nakubag, nagpakita ka lang si Murillo. Tino na, bagong ni rilo na ko ni. Lurex naman, Rolex. O, saan oras sir? Kulitan na, oh. Ay. Pakiaon di ka, ha? Juan, inuras. Tinuod ka, sir? 100 ang oras. O, tuwa din mo sunong? Bangaan ka, ako na gud ni. Mo ba kining sakop ka sa Hong Kong triad, sir? Usa! Kit-kiate, ha? Ano kasulti makasakop ko sa Hong Kong Triad? Na may patik imong dragon, sir. Nakay patik dragon na. Bili na dragon, ay. Tilas na. Niya, mga tol imong lawas, sir. Ang matol man. Tilas ko na. Amaw, ay. Dali ko. Sama ka di, ay. Unsa man ka nang... Inuras niya? Pakyaw ni mo? Paragod? Oo. Manok ka? Si Manok? Nga pakyaw mo ng tricycad ni mo? Oo. Usa kagatos kada oras. Niya, asa kam naog, sir? Sa Oslob ko, Oslob. Yay. Sus, wala. Patay na ko na, sir. Di walang dila na ko na, sir. Dili ka, mulupad lang ko. Kung siya mulupad ka, sir. Nga man ko'y langas. Mangas ka. Pagkahapon na, may pauli akong bana, gikan nga nag-drive og tricycad. Training, niyan ako na Uy, nagipagkutagiro sa may luyos bay. Tao dito. Doon nagitaw. Karon na. Kinsa to training, ha? Kinsa to? Si kinsa ba, mi? Doon na ko'y tao. Doon na ko'y tao. Kipasaka din isbay. Tao ba, uy? Ako ra bagong usa dinis bay. Baka kon! Pero mo na yung matuod si Leon, ako ra usa dinis bay. Buhay ni mo baka ko'y training. Doon na ikipagot ang atong iro. Nagpasabot nga doon na tao din isbay. Ako ra lagi taong usa si Leona ka, uy. Sige. Hanahana na ba ka? Ipadayon si Leon. Sige. Ha? Si Leon, hoy! Asa ka, oy? Si Leon! Paturatoy lang ay. Pe! Oh, niya malagi ka, nay. Ngano naman sa mo si Cecilion, ha, Trining? Tuan naman sa to si Cecilion sa bay. Di man kuno siya mo pauli din hini mo. Ay da, nagselos ka way hinungdan, nay. Sa selos. Katiguang na hinuon mo, karon pa hinuon mo na selos. Maog yun. Amot na ng tawhanan, nay, uy. Murag yung panagkot. Ngano man lagi mo, ha, Trining? Miabot na si Silionay, gikang na masahero. Unya, nakadungog lang siya pagod sa Eros Luyos among bay, nagselos na. Unsa? Doon ako na ko'y laking ipasaka dinis bay. Uy, ana. Nagbinata din ang bana ni mo. Mo gini ang sakit, nay. Luuran manggod kay ng magkatiguang na. Ay, kaninyong duha. Paguyhoy mo, oy. Papauli alam to siya din sa bahay, nay, ha? Na, di ko na siyang pauli. Nahala, kuha dito, am-ami. Musunod lang ko ni mo, nay. Apason ko tong kanahang dako. Paray gilansad. Luuran man yun yung tiguang na. Pe,
O, ginatawhan na, uy. Sige na, apaso na ako. Maligo sa ko. Sige, magpaabot ko. Unsa ka man silyon? Di di kang pauli. Ha? Ano lang ko din eh? Kalagkot ng asawa na ko eh. Sa man nakakita gyud kang dunay laki. Awa noon. Unya nga nung magsilos ka man. Paghot mangiro. That means nga, doon ay gipaghot. Aba day, pakauwaw biya kang tawahan na ka. Kanang imo silos-silos no, wag gyud ka ebidensya ana. Pero doon ay probable cause, nay. Unsa? Doon ay mga mitigating circumstances. Ilom oy. Dako lang ang itlog mo. Hain naman si Silyo, Nay. Nasluyo ay. Sa may punuan sa mansinitas. At tuwa dito. Nag-usa man na siya diha, Nay. Ay, nagpa-viewing. Magsalida nila ni Aning Rogelio de la Rosa o ni Carmen Rosales. Sa to salidahan, Nay? Pagdating ng takip silim. Karahan naman ganang salidahan, Nay. Oo, Rogelio de la Rosa, good, karaan naman na. Karaan naman ka ng kuan na salidaha. Kuan pagod to. Si Lupito pagod komedyante ato. Naunsa gud ay ni antik na sa daay ka, Nay. Antik ko taon, ikaw rin matados. Unsa? Naatod si Lyunda, nagsandig sa punuan sa Mansanitas. Lapog kang iyang pananaw. Pagkahanggaw kitintawahan na. Nahinumdum ka pa ba sa kagahapon tang duha? Nagkaon ka og budbud ug ang imong gikaon init nga bibingka. Wapagyod ko malimot, ipakaon kog dukot. Unya nagduwa-duwa ta, nagturjak patang duha. Pagkanindot handumon ug atong labason, kadtong mga nangagi pulos malipayo. Nagkuyog ta pinangga, pahiran ta ang luha. Unya atong banahon ang atong kagahapon. Silyon. Silyon. Training? Tanan na, mamaulit tas ato. Ikaw gid ay. Sure day ha? Nakalitan man lang gug ko. Isaad na ko ni mo, Silyon, nga ikaw ug ikaw ra gyud. Tinuod ka? O lagi, ikaw ug ikaw ra gyud. Oh, training. Training. Tren. Put. Amaw. Ito na ko day ha, mga zero na ko. Paulis pa ni Udto. Pauli ka? Paminaon lang. O kusugan sakay, panihapon na lang ko. Sige, okay ra. Sige, okay ra. Nga naman day. Uwa man. Kuyawan mo ko ta. Duda na sag ka. Awa man, mga apprehension na ning ako. Ay puyo karaw na sang kabuhi ni mo diha, Silyon da. Inom ko lang ng G-Detox. May pa. Rin ako. Yan, kiso na kami. Uy, iyo po ko maligo. Balibaran ni ko ni mo. Training. Lain, manggod kayo na ni maho pa ko diring init. Unya nang makaligo ko, pakisan ta ka. Adios, tingalig. Wa, lagi, oy, unsa ka ba, oy? Mugi na sakit na ni mo. Oh, Lakaw na, oy. Gibogaw pa ko. Bugaw da na. Ikaw ay lainan gid mo sabot akong mga gisulti. Hay, naunsa ka man in taon, oy. Sige, aran ako. Watch your steps, ha? Lisura ni pamasero tresikat. Ay, pati na naghanan tresikat. Ay, Silyon,
Oh, bay dinong. Ikaw day. O siya to bay. Ako bag... Dako ko nagkita diha. Ni anay para datong bay silyon. Oh, Kuan ba bay? may sulti ka ba nako, ha? Pagduda magugubay. Nga naman. Kana bang kauban na itong driver sa tricycad? Si Alot ba? Oh, kaya nga naman sa alot. Nakabantay ito ko bay? Ha? Nga basta pitaka gani, basta dinhi ba? Oh, Dinhi nga niya ganito dinhi sa parkingan? oh. Mawa ng kalit sa Alot. Unsa? Uy, Wa ka magduda bay? 8,000 no? Ah, kadito na bay dinong, ha? Usam ka. Uli na ko sabay. Kulbaan ko da. Tingalig. Basta ko duda dyan ko bay. Uli na ko bay. Pa! Kanang matagbuan ako sa sikad. Si Alot ka na. Bagiran ako. Up! Ay! Oh, Ano naman ka mga? di kagikan. Pagkabata! Klaro na kay Alot. Usa klaro, ha? Gikan sa bahay, no? Usa? Namisita kas kong asawa, no? Tarong ha, silyon. Bida, eh. Klaro ka na. Naitskinin mo liyo ka. Patak ka malang ka. Nagtubo kayo mga asawa yung nagbuhatan, eh? Kisamday, ha? Ako ra. Ay, bantay ka lang tawhana ka. Bantay ka lang. Okay nga, no, mahadlo ko ni mo, ha? O sa'yo gusto ni mo? Ha? Pili, usaman. Ha? Alot, huwag mo akong subukan. Kaya tigalit, isubak ta ka sa utak. O gusto kang makipatay na ko, tiksi lang ko, ha? Oo. O di ba sa email ad? O di ba sa Facebook, ha? Ang ako address mo ang www.yahoo.com.ph, ha? Basahan lang ko niya, social media. Gusto ka? Karoon na lang, usaman. Bida, usaman. Sulti na yun. Oh. Unahin natin ito, tatapusin ko. Unahan mo, tatapusin ko. Pa! May kiniulit na ka dong. Oh, Ano ba, mukaon na ka? sa may sudaan na to. Giandaman ta jud kag beef loaf. Sige, Ning. Doon ka lang tagkaon. Kumana ko kaon si Leon. Ha? Wa ta lang kapaabuta kay gigutom naman ko. Unsa? Ha? Naniguro ka lang si mong kagalingon? Oh, Wala ko ni mo paabuta? Ito asa ka paingon si Leon oy? Ulayas ko! Unsa? Si Leon. Oh, niya ka na sa silyon? Nay. Laya sa sag ka, ha? O, Nay. Pagkahanggaw biya tao ni mong tawhana ka. Ug ikaw magsilos, ganun ikaw may mong layas. Binali man ang imo. O kang ako sa asawa ko palayason, Nay. Mingaon niya ko. May nako'y mulayas ron siya mingaon ako. Ay, pagkahanggaw yung utok ng silyon. Naglikay lang ko, Nay. Pagkapatay niya ko kasawa. Anong ang imo mga asawa imong pasyon? Oh, may pagmupatay ko kasawa, Nay, kay kausarak. Kay mupatay ko mga laki kada semana. Ay, dunay katarungan, pero way rason. Ay, inom una kong tubig, Nay, be. Kadiot lang. Sila ni anak ka. Kamabawog sa pot. Oh, ng tubig oh. Oh, Nay, kining minom tag tubig nga watay kaon, di tampas mo. na. Wag yung kanon diri sa bahay silyon. Wag yung kalungag. Ay. Pagkalaay. I'm very lonely. So very lonely. I am so lonely because I'm lonely. That's why I'm lonely. Hoy, lonely silyon. Nay, nga no? Na nangita ni mo ay, wa palibak. Kinsa naman sa danay? Danay. Kinsa na? Nganong niya ka man, ha? Nganong nagpakita ka pa man sa kong daan? Aron ba lang hatagan mo akong kagulanan? Ha? Ay, ikantala na silyon. Ha? Kantala lang na. Sige. Nay, biyae lang sa amin, nay, ha? Magsulti lang mi og sa kong bana kadiyot. Ngala, biyaan ta mo. Ayaw pa mugno ha. Di ra bagyod na, makamaong mo mubugno na. Sige, nay. Salamat, nay. Palihog, nay, ha? Oh, hinaya lang ninyo ha. Hinay lang yun mo, baya mo oy.
Ipasungay ta niya muskabaw. Pwe. Dong Silyon. Nga naman niya ka. Uy. Gusto na lang kumapaong ang kahayag. Kahayag, palong kahayag. Inang pagkapalong, wala ka na ko'y mudanag. Salip niya ako si mong silaw, kay buot kong matapos na lang ang tanan. Ikanta lang gihapon na Dong Silyon, be. Dong, paulit na sa ato na. Laay kay ako rang usa na hadlok ko. Sinahadlok. O kung siya mo kikadlokan, Dunay kikik. nganong hadlok magkikik, di ka man mabdos. Pagkataod-taod sa dong, laay na sad nga kikik. Unsa? Laki nga kikik. Laki nga kikik. Unsa man? Kuan na sad, kukuk na sad, kukuk. Unsa? Laki na sa nga ungo. May gani kay, diha kay baka kay sabay. Dagan laging duha lagi. Nahimong kakak. Ay. Dong, tanan na. Awa mo, bako baya ko naligo. Mao ba? Sige, tana. Unsa ni Trineng, ha? Unsa ni? Unsa ba, uy? Upo sa sigarilyo. Ha? Nagpasabot ka doon laki nga din sa bahay samtang wako. Laki ba, uy? Patakak ba lang kadag Ayaw paglimot. Klaro na kayo. Doon ay laki din sa bahay samtang wako. Makalagot gitawhan na ka? Oh! Naglagot ko! Naglagot ko! Hala, kung noon na, layas! Mao man gyud ka ha, layas! Layas! Dayon! Mulayas ko! Mulayas ko! Mao ba? Mulayas sa gyud di ay? Oh! Pare! Pre, dali na pre! Mulayas na kong bana, pre! Dali na pre, bakante na ko! Oy, Uy, napa magkadiha? Layas na! Kay mora na ko pare! Layas na! Tungok po magkadiha! Layas na, oy, biset! Grrr! Mao gini ang nakahatag nako og lapad sa kong o, akon magselos na ning bana nako, muday layas sa bay. Hapit ra ba ko pul-e? Nya apason man sagud nako. Unsa man uy, sa sunod nga layas sa akong bana, pasagdan na lang gid ka nako. Bugara jud kapos apason. Unsa man og kamoy pasultihon, training. Gulyat bambina may adlaw o gingon man sa tanan nga nagpamati ka namuron may adlaw salamat o gingon man akong ang himamato nagpasalamatan ang tanan nga nagamitan sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Plus with mangosteen, Panyawan Herbal Capsule with garlic para sa mga high blood, cholesterol, dili ta dali nga masakit lagsi nga tulawas. Muna kinahanglan kada adlaw mag-inom gyud og Panyawan Herbal Capsule. Og labi na yun sa Panyawan Liniment Oil at ipres nga paboritong haplas sa mga tao ni Ma'am Nenen Moreno. Diya sa inabangga nila ni Sir Cardo Moreno ang iyahang mga sakop at ipres mga plus food sa Panyawan Liniment Oil. Labi na yun nga sa driver nga si Brad Ruel o si Bay Giovanni. Thank you kay ninyo. Ma'am, salamat kay sa imong pagpagamit sa imong sakyan ng tao na mo. Thank you kayo, ma'am. Thank Salamat you, kayo. Ma'am Nenen Moreno. Thank you. Imintin lamang ha ang imong Celebrity Kojic Beauty Soap, Ma'am Juvie Sarahina, diya sa Sumagwan, Argao. Og ni Mrs. Sarahina nga asawa ni former Barangay Captain Lito Sarahina diya sa Langob, Argao. Ako sa ibabaw nga doon natin drama dia sa September 24 sa Enga Uyok, Minglonilya. September 25 natin drama Dumanog, sponsor si Bico One. September 29 natin drama dia sa Tubod, Minglonilya ni pagdapit ni Barangay Captain Canyedo, ni Rolando Canyedo. October 5 natin drama dia sa Sibunga, Bai Sibunga, pos pagdapit ng Kapitan Marcelino Padigos. Karong gabi, magkita tayo diha sa Magsaysay Dawin. Magkita tayo diha, kaubar to si Bambina sa ato ang kalingawan ron diha sa Magsaysay. Thank you kayo. Og atong ikondolins siya, Gulyat, ang kamatayon sa atong, sa nabantong na kayo, nga kanito, una gini siya nga makalingaw kayo, na broadcaster, no? Tinuod si na. Lo Arevalo. Arevalo. Ang tinunyangan ban? Luis Montigali, no? Luis Lim. Luis Lim. Oh. Yeah, Lu Arevalo ang Lu iyang sa Arevalo. screen, sana, radio name. Radio name. Mao gini siya nagsugod ng katawa ba nga sa Kitong una? kagay pinggan niya. Kagay pinggan, oh. Kon DYHP, Haros. Haros. Kanang Katong haros siya to. oo. O kanang kadugay nagkalami, iya man na. Tinuod na.
Aligre sa kito siya mo daw, kuan. Siyo, Itong kanang yung kuan. anak kaya nga, kadugay na kalami. Oh, nindot kay Yeah, si Sir Lo, maayo gito Kanang siya. diwi HP Haros, yun. Ah. Siya ginag-una anak. Ang iyang katawa bang murag ka ng dili gyud mga kuan ba kanang iya gyud. maprulong ang iyang kinatawanan nga kuan jud kayo. Ana to ya, DYHP Harus, Bangga Pusti, Lapus. Nindot kay Kagay pinggan nun, kay to iyang kagay pinggan. Perting taas sa atong kuan. Siya ginag-una anak nga kuan Kagay pinggan. sa Sila, katong Paris niya, Ate Pres, kinsa to? Kagay pinggan, tiling, walang, kinsa to? tikay mo to. Tikay. Tikay. Ah, hindi, tikay. Nagkapare sila, tikay? Wa, uy. Wala, dida. Wa, uy, lain sa Si tikay. Aning Noybal may pares at to doon sa inyong contest sa Puente. Tikay tikoy to. Tikay tikoy. Tikay. Pero kato Si Noy Dading to, mo'y tikoy. Dading Alferez. karaan naman to dito sa Duay. ano naman to, hindi kay RC. Tikoy. Condolence diha, Mami Nancy, sa Oh, imong mga anak. condolence, Sa tanan ni Nancy. Kapitan Jerry. Kapitan Jerry Lim. Oh, guys. Labi gina ba kini sila duha? Si Nancy ug si Lo. Kada kakita na ko, naagid na sila gid duha magkuyog. Oh, Ang mga kagyan on, ning ana. longan announcer ni siya. Kuara ni siya kanang manrapo baskoan. Ana matuog sa announcers booth. Nya madugay ba abot ang announcer, siya mo puli. No, di ba? Oh, mo di istorya. Diha na siya magsugod nga kanang mulingkod lang ba niya. Dugay pa announcer, siya mulingkod ay. Diway CBM to siya tunguna. First Murag good niya. Diway double S. sa Diway kuwan. di Oh. wa makakuan sa diway Kagay CB. pinggan, diway Kagay CB. pinggan diri pa sa kanang imol bitaw kani adto kanang ACT. Ya pa ang Kada ibis. alas 12 sa ugto man to iya. Diyan na siya. Oo. Ah. O kauban lain kauban na to sa drama ban si June Acosta. Oh, kuan na sad duga na sad. Bata-bata pa man ang tao. Oh. Dim takiba Ulit, siguro sa sa kinabuhi bam. Tinoda. Sige. So, sa tanang mga namatian, condolence ninyo diha. Ang masakit paminaon katong dito sa Manila nga ang ilang gibilaran murag dili mao. Katong Bata, katong bata. Kutong kulot. Pwede siya kailan sa naw. Maubag ito, no? Pag Nga naman ang naw nawa. Ang katingad-an pos ka ng mga igsuon sa namatay kay ngano doon ko noy Arios. O man toy Arios ila igsuon. Mo ta sulbad. Nagibarugan lang sa samahan nga. Iya gitong anak, no? Nung kuha naman. Pero ang naong dili maklaro. Oh. Kuha naman, naguba naman ng Ano naong. guba na ang naong? State of decomposition naman. Kuha na. Ah. Dugay na. Unya ang kanang DNA test sa kanang crime lab dili man musigo dito sa mga kabanay. Nala. Sige na lang. Ang atong sindir. Ilan sa? Condolence sa ni Tubin Andaya sa mga igsoon. Si Juan. Kani konsyal. Tubin, Dito Andaya. sa Santander. Santander. Oh. Amo Sa Mandawi. Social sa una. Marag kumpare ni nako. kumpare na nimo mo, dugutan na ko dito. Wa masulbad gel nganong abot sa dito. Abra, hindi bistigar pa. Mga Ug nganong nakatong ni Sochi ang kwarto, ni bang doon na si kwarta. Nagilang. Nagirena. Tugyan dala na sa kapulisan. Atong sinder. Si Trining. Training. Oh, kini iyang kasol kay ang bana may magsilos, may mulayas. Oh, niya lang sa kapason. Nakaron, nakakita ko po sigarilyo. Muhana naman sa layas. Yang ha. Sige, layas. Pre, dali na pre, layas ko bana. Nga doon to, amo sa upos sigarilyo. Upos gito sigarilyo nakita. Or sa kato. Kamutan sa mga doon ang magsugo mga tiliman ba? No? May pagotsiro. Oo, mo na nga magsilos na niya bana niya magsilos, mo'y mulayas. O mo na yung nangan ng ikaw may Ino sa daya mulayas. katarungan, Bord. Oh. Mulaya siya, pero di siya mingaon. Oh. Ang pre ang asawa mo. Mo'y mangaw niya. Bali ni no, sa Bali. bali ng asawa may mulayas. Oo. Kasi nga to. Ang iya para dili tayo magubot, di mahilom lang ba? Silyon. Silyon, no? Training mo sinder. Kanang na ang silyon, ay maayo, ayo lang po diretso og silos kanang pag himo kunog pagpaniid. Pag himo konsultasyon, pagpaniid kung doon na kayo kadudahan, doon na upo sigarilyo, doon na pinaakan. Amaw gini silyon. Yan ang style lang. Amo ga. Amo, eh. Taka lang pagabubu ba? Sobra kabubuan. Ragas Sinuso. lang utok. Oh, niya nga dali pre, wala nang pagkante na ko, pero gisungog noon siya. Gisungog. Oo. Galagot na siya. Ko naman ang asawa. Murag nawa ko na kanang na upos ng pailo ba. Ay, ako pa sa gasaw, pasagdan na, uy, kapoy biyaan na. Apo yun na inana Ate Pres. Nga, Asol. magpalitan ako magbinuang niya to.
na iyang selos pataka lang, unya mulay-slice, pasagdan, oy. La, pulan bitaw ka. Yung makita bitaw na ang tinuod, kung sagyot. Si Leon, nga man sad nga tudkan magkagpangabubuho. O sa may mga pagkuwang sa imong asawa pananglitan, nga mo tumaw mo ng mga pabungabubuho, mga pagduda sa Hindi mo imong kinakalikayan, kaugalingon. bam. No? Naman kita nga bubuan. Bubuan. Nga bisag way mga bubuho. Uy, nakita. Oh, Ang iya, daw tala iyang hunahuna kanunay. Kanang tuwa sa slayo niya, magkuha ng iyang unang. Kung sa karo ako usawa, no? Siya to sa... Maglakaw na ang iyang Baron. hunahuna, nagdaganag ay mga nahitabo. Labi na ako ng asawa niya, board. Arang-arang pa. Oh, gwapa-gwapa pa. Yawa pa malusyang. Mutumar Asam ka? ng Nindot gyud lawas siya asawa ate Pres. pagkuan pagpangabubho. Oh, murag si Miss Ingrid nindot kay lawas. Kita? Miss Ingrid. Miss Ingrid. Doon na yung mga pagduda na abaan ka ng singa niyong ulain kayo kung muna yung kinayang manluon sa dayon siya glayas. Pananglitan og doon na mo'y anak. Sa may kasulti sa imong anak. Sa may mga ikapasunod nga mga ehemplo sa imong anak. Dahil kag panluon nga ikaw may bana. Mao yun. Ngano nagdili siya may bana? Ug nga sa naggamay iyang pagkasilusa ate Pres, ako pagkasiluso. Kay wa man ay lami si Leon. Uy, di na ba yun nabang pugan? Doon na rin ang imong gibati nga kuan. Di na ba yun ka? Nahibaw ka good nga dili angay, dili tinuod nga nag... Pero nga no, Jud, nga mas mangigi, ang ka nagog silos, dam na pangigi. Oo. Mangigi ka, muna magsilos ka na. O labi na makita ni mo nga na inigitagad nga dito, bisag wag gudautan. Nigtagad lang, anak mo na, istorya. Nangigi ka na, kuan ka, nagsilos ka na. Inana ang tao, inana gyud do nagi. Normal gyud siguro. Oo, dili gyud nakalikayan so sa katao. Dili lang pala biya. Inana iyang kinaiya. Bam. Na mabasa diha? Kuan ka na ang unsingan niyong dangop na lang yun sa pagampo. O doon na kay mga pagduda. Pangayog. Pag-ampon lang. Pangayog giya. Ako maguti ba? Ako maguti pangita di asa na pita. Katubang giingon nga, og musampit mo sa kungalan, kung duha ngadto sa tulo nga magkatapok og magtawag sa kungalan, na ako uban kaninyo. Permitting na sila. Dili kay murag wala po ni salay po ampo pagkuyo ko mo duha man nimba. Gahin sad ko no panahon. Sige la sa kagpanluod dayon, yang imong trabaho mabiyaan. Og nagtrabaho ka man galing, haligi makakaspan ni malay. Pikatan ka. Pikatan. Lingkod ko ay. Okay. Okay. Pasensya lang ito rin. Sige rin. Ay, kabugoy. Salamat na lang ha sa mga padagatong tulumanon. Kuna ko ang puzzle tihon.